Mga exhibitors, mga farmer cooperatives ug asosasyon ingon man mga micro, small and medium enterprises misalmot sa paglusad sa kadiwa sa Pangulo. Samtang mitambong usab ang presidente sa pagsubo sa housing project sa dakbayan sa Sugbo sa South Road Properties. Niyang report ni Femari Dumabo. Unang gitambungan sa presidente ang launching sa kadiwa ng Pangulo. Din 50 ka mga exhibitors, mga cooperative o asosasyon sa mga mag-uuma o mga micro, small and medium enterprise ang misalmot. Ilang gipahimutang ilang mga produkto sa Capitol grounds. Sa pag-abot ni Presidente Marcos, iyang gitagsatag sa pagduol ang mga exhibitors. Ug ang ubang produkto iya pang gipangtilawan. Matod ni BBM, una gilusad ang kadiwa nitong Disyembre, isip kadiwa sa Pasko ug nakitang nagmalampuson. Ilabi na nga dako kining makatabang sa food crisis sa nasod. At gustong-gusto ng tao dahil nga naman may bilihin na mas mura kaysa sa makukuha sa labas. Ang sistema namin ginawa rito kung paano namin nagawa ng mas mura ay dahil diretso galing na ito sa farmers. This is one of the many programs and collaborations that Cebu and our dearly beloved President will work on for the betterment and upliftment of the lives of Cebuanos and of Filipinos. Samtang gipanguluan usab ni BBM ang groundbreaking sa housing project ubos ang flagship pambansang pabahay project para sa Pilipino program sa SRP sa dakbayan sa Sugbo. Uban sila si Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar, Cebu City Mayor Mike Rama, Cebu Governor Gwen Garcia ug House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ilang gilusad ang Cebu City South Coastal Urban Development Housing Project sa Barangay Basak sa Nicolas. Unang ipatukod ang napo ka mga building nga tag 20 ka andana sa 25 hektaryang luna. Gibanabana nga 8,000 ka mga informal settlers o low-wage earners ang makabenepisyo ni ini. Uban ni Marlon Melgazo, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.